Surprise! Hala! Huy, asa makagikan ana? Pinalit na ko! Cash ni! Dili utang! Hoy, nganong gilabtan manan mo kang sniper? Patay! Ang tagiya! Bibi Labs! Tara! Badrak! Badrak sa imong naong! Tara, tara, tara! Bibi Labs! Si Badrak na ha! Mahalon ba yan na kay mama? Hala! Kawaw diri aoy! Nice kay diri mag-picnic ba? Kauban si Bibi Labs! Pero ang problema, unsaon man ako pagkuyog ni Bibi Labs diri nga nasuko man to siya sa ako Hi! Hala! Gwapo lagi na iyang motor! Wapuha dyan sa motor, uy. Tsamba kay ko pagpalitan ni ba kay barato ra. Oh, macho kay dating. Makapang chicks, jugo ani. Tama! Kay nasuko man si Bibi Lab sa ako Ako nang kwaon. Kay para i-surprise na ko sa iyaha. Unsaon man ako niha kay naaman ang tag-iya. Paabuto na ko na siya nga mulakaw. Kay og mulakaw na siya, ako na nang kwaon. Kahawd yun na ko, oy! Uy! Ninglakaw na! It's time to shine! Wow! Kahamis! Ganahan yun si Bibi Labs ani! Kay sniper man eh! Mamaha pag yun ang brand! Pandato! Unsaon man ako ni ha? Asa man gibuta ang susi ani? Mo man siguro ni na ay push lock, push lock. Bidaw be? Hala ningon, sumuandar na ni. Wow, ning andar. Hala, kaswerte gyud na ko oy. For sure ganahan si Bibi Labs ani. Kay paborito man niya ni nga color blue. Drive-an be? Pahit naman siguro ning lugaran eh. Di na ko masundan sa tag-iya. Pangitaon na nako si Bibi Labs para i-surprise na nako siya. Hala! Tura si Bibi Labs. Daan ko palagi naara siya dire. Hayahayag kinabuhi aning Bibi Labs oy. Email raman. Be, pakuratan ako ni. Hi Bibi Labs! Agata? Hi Bibi Labs! Long time no see, but sinaw. Kumusta na day ka Bibi Labs? Gimingaw na gug ko nimo, wala namang good klase ba mo? To dili na ti ka makitaan. Unya ako, adto ko mingawan nimo. Ngano nagpakita naman pug kanako? Peaceful na akong kinabuhi ba nga dito ka makitaan? It really hurts. Ang mahal ang ganito. Uy, Agata, mura na kang nabuang ba? Tay sabi nagunsa naman po ka dire. Wala day kami ngawa sa akong surprise. Na ako'y surprise nimo. Ultimate dream nimo. Og sumbagon ko nang naong nimo, sweet dreams jud ka. Ni, dili man ko nimo pwede sumbagon kay ma-violation man ka. Tara na Bibi Labs ba kay na ako yung surprise nimo. Gwapo kay ni kay mamaha. Ha? Unsay mamaha? Basta pandato. Tara! Bibi Labs na anata. Gwapo kay ni kay mamaha. Mamaha bitaw karog masumbagan ti ka. Bibi Labs, pagpiyong raha kay mag-ihap na kog katulo. Piyong sa Bibi Labs ha? Pagdali kay nakoy trabaho. 3, 2, 1, surprise! Hala! Huy, asa makagikan ana? Pinalit na ko. Cash ni, dili utang. Sa tanang nahatag nimo ba, kini akong pinakaganahan. Yamaha! Wow, sniper! Tinuod ni! Malamang Bibi Labs tinuod. Ana man ang mahigugma, ihatag na ko bisan unsa. Hoy, nganong gilabtan manan mo kang sniper? Patay! Ang tagiya! Bibi Labs,
Badrak sa imong naong. Tara, tara, tara.